Patay ang usa ka babaeng pasahero human madisgrasya ang gisakyan niyang modern PUJ sa Mandaue City. Ani ang report. Kuha kini sa may highway sa Barangay Basak, nagtinabangay kini mga tao nga masaka kining nalimbuad nga modern jeepney. Gipaningkamutan nga mapagawas dayon ang mga pasahero. Ang jeepney nga padung sa Konsolasyon nawad-an og kontrol ug nalimbuad. Naigo pa niini ang laing sakyanan nga nagparking lang daplin sa dan. Nag-overtake ni siya onya, misubay siya sa pikas lane, sa opposite lane onya. Sa iyang pagsubay sa opposite lane, nakasugat siya og lain pon nga sakyanan mo nang mikalit siya og likay unya. Resulta na hinon nakabangga siya go sa ka auto. Unom ka mga pasahero ang sakay, 5 ang naangol. Ang usa ka babaeng call center agent nagrabihan ug namatay. Samtang ang driver sa modern jeep kasamtangan nga gitanggong karon sa Station 3. Aminado siya nga miaksyon og overtake apan may lain nga sakyanan kuno nga mikalit og U-turn maong nawad-an siya og control sa sakyanan. Pasabot niya, disgrasya ang nahitabo. Pag-break, akong gilubag sa Isa may magdahom na mo tumbling mo balitok ng sakyanan. Wala ko ka computer ng balitok ba kay kung kabalo pa lang kuminato sir mas maayo pa iko na ko tong sakyanan. Isa ko ganahan mo patay pasahero palanggaon mo gito ng pasahero. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.